Part 1 to 1 Mideco Cooperative Past Letter of Intent from Fertile Lands Asia Manufacturing with Sir Sol and Sir Bong. Hello mga ka-farmers, maayong buntag sa inyong tanan mga karapa humus liquid fertilizer. So napunta karon dinhi sa Kalinan area sa Malabog sa Mideco Cooperative, usa ka dako nga kooperatiba dinhi sa Malabog. So mao ni nagpasa mi og letter of intent didto sa opisina. Laha kining gidawat. So mao na ang amuang pagpailaila didto. So naa si Sir Sol, si Sir Bong, uban sa usa ka BOD sa Mideco, si Sir laha ihatang gitabangan kung asa ta unang muduol. So salamat sa imo sir. So after ana nagpaabot na lang mi sa schedule sa maong unang hakbang padulong dito sa manager.